Tulo ka mga sakop sa New People's Army NPA nga gidudahang mipatay sa upat ka mga pulis dito sa Negros Oriental na dakpan sa kapulisan o kasundaluhan. Kahinumduman nga brutal ang ilang pagpatay sa upat ka mga pulis. Nasayran nga ang mga dinakpan apil sa grupo nga adunay patong sa ulo nga 7 million pesos tungod sa naswing krimen. Ani ang report? Gidala sa PRO7 headquarter ang tulo ka mga sakop sa pamilyang Ibido nga naglakip ni Billy, amahan ug mga anak nga silang Jelly ug Gili. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa pagdala kanila sa kampo. Una nadakpan si Jelly Ibido dito sa Morsha, Negros Occidental niadtong Pebrero 18. Si Gili dito sa Singkang, Bacolod City niadtong Pebrero 22. Ug ang amahan nga si Billy kagahapon dito sa Seattle, Negros Oriental. Gitumbok sa saksi ang mag-amahang Ibido nga apil sa pagbatay sa upat ka mga pulis dito sa Barangay Mabato, Ayungon, Negros Oriental niadtong Hulyo 2019. Gihulagway sa kaliguan sa PRO7 nga brutal kaayo ang pagpatay sa grupo sa NPA ang naasoing mga pulis nga silang Police Corporal Rilibert Bironio, Patrolman Rafi Calyao, Patrolman Ruel Cabillon ug Patrolman Marquino De Leon. Ang pagkasikop nila pinasikad sa warrant of arrest sa kasong murder. Less than a year, we're able to account some of these perpetrators through a joint police and military operation. Ang mag-amahang Ibido giingong hitman sa New People's Army. Gipangandaman na sa PNP ang posibleng pagbalo sa mga rebelde samtang gipaniguro sa nila ang safety sa testigo. Samtang wa muluwat og pamahayag ang mga dinakpan. This is in line with the President Executive Order number 70 for the National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict in our country. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.